Hi guys, welcome to my vlog. I'm Sharina. Hi, I'm Ben. I'm Butch. Hi, I'm Dinah. Ano nang lansang? Tamaki ang lansang. Oh, kana pa din tamakan. Day. Oh, catch. Hala, nangaliki na di siya no. Ano yun? Oh, tura pa buak naman tanan niya. Ay, sus. Sibut. Ikaw sibut, Bing. Ay, malusot. Ano, sensitive na kayo. Kana imo gitamakan ba? Sensitive kay na po. Ala, uday. Gabok. Hulog. Mahulog ka, sensitive po. Mahulog ka, sinsilyo. Kanino ba akong ginapay? Day, ayaw sa tumoy tamak, day. Ginoong kulod ka hadlok. Tunis pa din, makita mi. So, plano ni mo daw. Saka po kag-apil. Dakal kaya mo gud. Ana. Ay, Uy, di. Bing, tiyo na. ano ito, Bing? Saka ka, Bing? Oh, dali. Daghan na ungay. Huli, sibut. Asa to sibot dira? Sibot, sibot. Ana ang phone na ito. Pagpas ka na. Day, nasa imong ulo, day. Yes. Dara Bing. Ah, Atong dira sa sauti. Sa kanot. day, isulod ang silupin sa sibot. Patay sa lang biya. Malusot siya ang ulan suni sa sibot. Tayo ng kamot. Mata ng mga bilaan. Mga bilaan. Tungtungay, ayo na. Ayaw ba? kuan ka ng Siyangan na oy. Uy, lang pingin ka nako. Wala na ako talaga yung kuan dili. It's a prank. Ay, nako, patay. Hamis kaayo. Sing kahamis sa ulo. Kaya kami sana. Kanang kaon man ang tunis. Ha? Talikod ka diya? Hmm. Nga, panakahamis. Ya, action good anak ya oh. Sa mo ni. Tas. Mga ulo siguro ta oy. Patay mo sa tatsa, mga sa tatsa. Ibutan mo kaya nato dito daan niya. Sa di na ta magdala. So mga sa daw ni. Kay gutom na. Gutom ng mga trabahante sa farm. Dira ang pangalan. Ariya oh. Maabot lang. Asa? Ay hilaw. Asa? Hilaw, karao. Kakalo dito. Inog na oy. Dili oy karao. Hilaw. Ano? Oh, Inog oy. hinog ba? Aw, hinog. Isa pa lang? Ano to? Dagano? Ah, naalay dito. Tara do. Tara dito. Yang ano ta? Lad mga unsa daw ta. Ug palang pa. Dali ka sa ta. Huy. Matibay. Mana sila kaon? Mami ang gusto pa dito. Nami kay na siya Kinilaw. kilaw. Nya isa po anong na sugba. Gutom pa dai. Thank you Lord. Badaday. Kumisig saka. Pwede ko mag saka. Dugay na jud diving mo. Matay laging kahoy sa taas ko.
Sino namatay? Wala na siya dati dito po. Giamigas. Pwede po, oy. Wanda man eh. Lubat. Lubat na. Saya ba oy. Bago pa kayo nagkuha no? Ay, taklubi lang. Nagamit ni mga bing. Oo. Pero hanghang lang siya ba? Hanghang. Wow. Kaon na. Napakasarap. Isa eh. Tamis na. Nasa to isa. Ito. Isa yan. Variety is Crayola. Coriola. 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 C-R-I-O. I-O. L-A. Criolla. Crayola. Crayola Tamis variety. kayo ya. Para makuha ang kwan, tanawa. Ang yung liso niya is violet. Tanawa. Mahalo ni nga variety lo. Violet. Violet. Kudal-an na lang nagbalit dito ko kung wanto ka. Violet ang violet. O nang original. Original ni nga kakao. Original kakeo. Kakeo. Okay. This is a kakeo. Fresh fruit. When you process the kakeo, it is what we call cocoa. Kokoa. Kokoa. Cocoa na siya. Kakeo, cocoa. Tableya. Tableya. Hoy, Ginoo ko Lord. Nang-harvest ng isa. Saka niya. Pinakalas deres Kuya Butch ni Saka. Challenge. Si Kuya Butch na lang. Wala ka saka. Sa rambutan. Yeah, challenge. Ikaw na lang wala ka saka. Saka kaya. Oh. Ha? Upo na, Bi. Light kaon ka. Oh. Kakao ba kakao? Okay? Lami ba kayo na? Original lang ang kakao. Tayo minimum wala na daot na siya ba? First time ni nga walay daot. Hindi, na may daghan pero bihira lang ba? Bira lang. Abi siguro na pa ba yellow dito ya? Nani? Saka na dito, day. Ay kami duha. Okay, saka dito. Kuana de dire. Sayangan na, dala na dito. Tabo ni sulupin. Bato yung sulupin ba? Oo, dali. Lang. Butang sa ulo, bing. Butang din sa ulo. Ako hindi pumunta dito para lait-laitin, ha? Handa mo. Ulat! Multa rin ito na tayo! A few inches later. It smell good. Bilaan ko na language. Kahit
Galigo na